Hello everyone, it's me Kristiano Pablo and naamo sa Kristiano Pablo Specials. And why Specials? Because kani siya nga klase nga segment is season na lang siya, and since it's October and hapit na ang November, hapit na ang Halloween, why don't we make this segment na parang Halloween special, ganyan. Oh. And now, let's set the vibe. Alright. And now, we will talk about English. Balik. And now, atong hisgutan ang mga urban legends sa Philippines. And disclaimer lang, kung unsa akong masulti nga wrong, unsa akong mga misinformation nga masulti, please correct me if I'm wrong. Please correct me kung unsa akong mga nasulti, kung naman ko'y nasulti nga dili mao. Then correct me if I'm wrong sa comment box below. Urban Legend 1. Ang barko ni Maria Cacao. Atong sendo. Maria Cacao is a goddess of mountain dito sa Argao, Cebu. And unsa ang relation ni Maria Cacao sa barko nga nakita atong bagyong sendong. Way back December 13 to December 19, 2011, nanalasa ang bagyong sendong sa Northern Mindanao and apil na dira ang Iligan City. And during sa pananalasa ng bagyong sendong, naa daw sila nakita nga anino sa barko. Nagisulti nila nga barko ni Maria Cacao atong panahon na. And based sa akong mga research, ana sila na basta mo sakay ka sa barko ni Maria Cacao, dili na ka makabalik pa sa real world. Ana ay isa ka residente sa Iligan City nga gidescribe kung sa itsura sa barko ni Maria Cacao. Ang gisulti niya naadi duha ka spotlight sa isig kilid ani niya, and metal ang iyang build, and full of modern nga structures sa barko. And moto yung gisulti nga daghan gyud daw ang maibog sa barko, mao nang daghan ang musakay sa barko ni Maria Cacao. And moto siya ang Urban Legend 1. Urban Legend 2, ang Snake Man sa Robinson's Mall. Kani siya nga urban legend is dili na gid ni siya inaani ka modern, di na ni siya ka inaani ka bag-o lang sa to, because daghan tang madungog sa palibot nato nga naay Snake Man sa mga Robinson's Mall. And nganong na-relate ang Snake Man sa Robinson's Mall? Robinson's Mall is owned by the family of Gokong Wei, specifically John Gokong Wei. And the reason daw maong gipa-build nila ang mga Robinson's Mall, specifically ang Robinson's Mall Galleria, it's because gusto nila nga naay murag dulaan place ang gisulti nila nga kakambal ni Robina Gokong Wei, which is ang half man o ang half snake. Ang half snake daw, balik ka. Bakit ko tinatakot yung sarili ko? Kaka-goosebumps na ako. Nasisira yung vibe, balik. Si Robina Gokong Wei, kay gisulti nila nga naa daw siya twin brother na si Robinson, na half snake and half man. And based on my research, nga ang half snake o ang half man na si Robinson
is nagabiktima og mga hitsuraan nga mga babae og hasta na daw ang mga gagmayng bata sa mga fitting room sa department store sa Robinson's Mall. Ang isa na dira sa nabiktima ni Robinson is si Alice Dixon, a famous actress dire sa Philippines. Gisulti nila nga si Alice Dixon daw kay giatake ni Robinson dito sa fitting room sa Robinson's Mall Galleria. Nada ito yung mga lever daw sa sulod behind sa mirror sa fitting room na kung saan dito nag-ilis si Alice Dixon. And katong lever kay gidown daw ni Robinson para mahulog sa ubos sa floor sa Robinson's Mall. And napay version nga si Alice Dixon daw kinanlaban and bauto nga nakataka si Alice Dixon kong Robinson. And napay isa ka version nga si Alice Dixon daw pinaibganda ni Robinson motong gipakawalan siya ni Robinson. And bauto ang urban legend number 2. And if ganahan mo og part 2 ani, the part 2 is ang mga kababalaghan nga mga nahitabo sa akong school, which is Iligan City National High School. Ako na siya i-feature sa part 2 video of this. So don't forget to hit the like button and subscribe to my channel and hit the notification bell para ma-notify mo kung unsa akong mga videos na akong ginapang post weekly. And abangan ninyo ang second o ang third part of this special. This is Kristiano Pablo. Adios!